Maayong adlaw mga bata, anian na pud kita karon para makat-on sa bag-o na pud natong leksyon karong adlawa. Ang atong leksyon may tungod sa wastong pagkilos sa pagtugon sa mga alituntunin sa pamilya. Andam na ba mong maminaw ug makat-on? Maayo. Tana, magsugod na kita. Kasanayang pagkatuto. Nakagagawa ng wastong pagkilos sa pagtugon sa mga alituntunin ng pamilya. Ug karon atong tan-awon ang akong giandam nga short video alang kaninyo. Tan-awa kini ninyo og tarong. Karon, atong tubagon ang mga pangutana kabahin sa video nga atong gitan-aw. Unang pangutana, unsa ang mga tulumanon nga gipasunod sa maong pamilya? Ug ikaduha, nganong kinahanglan man sundon o buhaton ang matag tulumanon? Maayo, natubag nimo ang mga pangutana. Angay gyud ay natong sundon ang mga tulumanon alang sa kahapsay o kalinaw sa pamilya. Ug karon atong basahon ang maikling tula may tungod sa batang buutan. Batang buutan, garbo sa ginikanan, sa sugo siya mutuman, sa walay langan-langan. Dili mamakak ug dili manghaway, kugihan kanunay, pamilya malipay. Ug karon atong tubagon ang mga pangutana kabahin sa atong gibasa nga tula. Una, unsa ang imong ikasulti may tungod sa bata? Maayo ba ang iyang mga binuhatan? Ikaduha, isip usa ka bata, unsa ang mga sugo o buhatonon sulod sa panimalay? Ikatulo, kung ikaw ang bata sa balak, buhaton ba nimo ang iyang gibuhat? Nganong man? O nganong dili man? Ikaupat, aduna ba higayon nga wala nimo gisunod ang gisulti o sugo sa imong mama o papa? Ug ikalima, base sa inyong nakatunan sa miaging adlaw, unsa ang inyong mga tulumanon? Inyo ba kining gisunod? Maayo, natubag ninyo ang mga pangutana. Ug karon, maminaw kamo og maayo. Gitawag nga sumbanan ang mga kinaiya o pamatasan nga gipasunod sa imong mga ginikanan. Adunay mga buluhaton subay sa mga sumbanan sa pamilya sama sa mga musunod. Una, pagpabilin sa kalimpyo ug kahamugaway sa panimalay. Ikaduha, pagsunod sa mga sugo sa ginikanan. Ikatulo, pagtahod sa mga magulang. Ikaupat, pagtuon og maayo. Ug ikalima, pagpabiling limpyo ug himsog sa panlawas. Pipila lang kini sa mga sumbanan nga gipasunod sulod sa inyong panimalay. Hinumdumi
Importante ang tulumanon, kay mao kini ang giya sa mga buluhaton aron maangkon ang hapsay ug malipayong pamuyo sa pamilya. Ug karon, ari na kita sa mga buluhaton. Unang buluhaton, asa sa mga hulagway sa ubos ang nagpakita og pagsunod sa mga tulumanon sa pamilya. Suwati og check ang bad list sa hulagway nga nagpakita niini ug X kung wala nagpakita. Unang hulagway, ikaduha nga hulagway, ikatulong hulagway, ikaupat nga hulagway, ikalima nga hulagway, ug ikaunom nga hulagway. Mao kini ang mga tubag. Tan-awan ninyo kung sakto ba inyong mga tubag. Sa una nga hulagway, check. Sa ikaduhang hulagway, check gihapon. Sa ikatulong hulagway, X. Sa ikaupat nga hulagway, check. Sa ikalimang hulagway, check. Ug sa ikaunom nga hulagway, check. Sakto ba tanan imong mga tubag? Maayo. Karon, ari na kita sa ikaduha nga buluhaton. Isulat ang sakto kung husto ang gisulti sa pahayag. Sayop kun dili. Una, gipalit og kaka ni Ben ang hinatag nga kwarta sa iyang mama. Ikaduha, nag-ampo si Joshua usa siya natulog. Ikatulo, gituman ni Ina ang sugo sa iyang ginikanan. Kaupat, gihipos ni Chloe ang iyang higdaanan. Ug ikalima, naghugas sa kamot si Roy usa ni kaon. Mga tubag sa maong buluhaton. Una, sayop. Ikaduha, sakto. Ikatulo, sakto. Ikaupat, sakto. O ikalima, sakto. Hinaot, sakto tanan ang inyong tubag sa matag numero. Karon, atong tubagon ang mga pangutana. Unang pangutana. Unsa ang mga buluhaton subay sa sumbanan sa inyong pamilya ang mamahimo nimong ipaambit sa uban? Ug ikaduha, nganong importante man ang pagsunod sa mga tulumanon sa balay? Maayo, natubag nimo ang mga pangutana. Karon, atong tubagon ang buluhaton nga akong giandam kaninyo. Panuto, ibutang sa linya ang litra sa insaktong tubag sa lingon A ngadto sa basihan niini nga hulagway nga anaa sa lingon B. Mga pulong nga anaa sa lingon A. Una, matinabangon sa balay. Ikaduha, kugihan sa pagtuon. Ikatulo, maalampuon. Ikaupat, matinahuron. Ug ikalima, mukaon og prutas ug utanon. Mao kini ang mga tubag sa matag numero. Number 1, B. Number 2, A. Number 3, E. Number 4, C. Ug number 5, D. Hinaot sakto ang inyong mga tubag sa matag numero. Maayo, natapos ninyo ang atong leksyon ug natubag ninyo ang atong mga buluhaton. Ug karon, para sa inyong takdang aralin, panuto o pahimangno, pagpapilit og duha ka larawan sa inyong bond paper ug duha ka buluhaton nga ipabuhat sa imong mama o papa sulod sa inyong balay. Ug ayaw kalimot sa pagtuon og tarong. Maayo, nahuman nimo atong leksyon.
Unta na kay nakatunan karong adlawa. Hantod sunod natong panagkita. Salamat! Bye!